Dili kalimod, ang gatas usa sa mga labing busog sa nutrina nga solusyon sa kakuwangon sa pagkaon ug malnutrisyon. Ang usa ka baso nga gatas kada adlaw may calcium ug vitamin D alang sa lig-ong ngipon ug bukog ni baby. Niya pod ni protina, bitamina ug minerales alang sa kinatibuk-ang kaayuhan sa katawhan. Sa buhol ag pangpanggatas dili uso kaniadto. Apan dihang nakita ang doble nga kaayuhan sa pagpanggatasan, kini karon mo'y gitutukan. Dito sa ikasiyam nga Dairy Festival sa Kandihay, napakita nga ang gatas nga makuha matag adlaw sobra sa usa ka libo ka litro na diay. Ug sa matag gatas nga makuha, gibayra niini ang mag-uuma. 10 milyones matag tuig ang supplemental gatas bulanon feeding sa Kapitolyo. Lain pang 8 milyones ang suporta sa mga mag-uuma nga nagatas sa kanding, kabaw ug baka. Sa Dairy Festival, gisaulog ang mga mag-uuma ug ang ilang tampos pagbuntog sa malnutrisyon sa mga bata ug gipasidungan usab ang mga ahensya, ang PCC, ang NDA, ang PCA ug ang mga negosyante nga nagbuhi sa dairy industry. Kini kay mas paspas ang kaugmaran kung kini gitambayayungan sa tanan. Gikan diri sa Kandihay, Bohol atol sa ikasiyam nga Dairy Festival alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.